Tungod ka na kaduol naman ang kalag-kalag, manggawas kini mga istorya nga katuhuan o dili. Ang caretaker sa labing dakong sementeryo sa Dakbayan, Subo, dunay sugilanon nga dunay usa ka patay nga naugkat nila kaniadto. Mo baka kini ang matod pa, muhamok o kanunay magpakita sud sa sementeryo. Sayran tapin na agi nining report. Ako si Jis Disoyo, ang caretaker sa Caritas Cemetery na iya sa Cathedral Side. Ay nadisupan dali nga bata nga huwag madukta, namatay siya 1978. Hantod karon ng panahon na, o atong 2016, ako naman sige balihin sa zona cognitive permanente nga nitso, huwag siya madukta. Ang pilok, iyang mata, kilay, dunggan, ang usa sa mga kibungan na kung anong gatubo ang kuko. Sa badan ako siyang edad, mga 10 nga to sa 12 anyos, na ako nung sila makita na may mga white lady. Muangin din niya puso din na pagkong kasunod mo ara siya. Duda ko nga katong bataan na ako talito nagparamdam. Kay sukat sa pagkakinan ako siya, ako siyang gimutan, ako siyang gipansian. Sukat ato, wala na may ginagpakaramdam, wala na ginagparamdam ato, wala na yun. Sa mga panahon sa paghandom sa adlaw sa mga minatay, doon ay mga istorya ang makapanglimbawd sa balahibo apan angayang hinumduman nga usa sa mga angayang himuon mao ang paghalad ug pagampo alang sa ilang kapahulayang